dito. Bahala ka diya. Lalagi dito, murag babae nga nagbukot. Ha? Mama, siya gala kagawaot yung dughan niya. Umbot mo sa'yo. Unsay mo kinahanglan sa mo tabangan ka na mo. Hello mga uncle ug auntie. Today I'm gonna prank my niece, my beautiful niece. No, I'm gonna use this creepy sound. Kana. Yeah. So, please watch until the end. To all my Alpaca Paro brothers, please subscribe. Long live tanan. Isang bagsak. Tanawron niya basig burit rapod na. Sunod ba sa sunod. Katulog ka tita manabat katong nakita ni tita. Katong ako, nagkuan ko. Sungog ko dito, kagawas ko dito kaya ang tingog kay murag, ano? Anak lagi, brag gusto niya, i-ano bitaw siya. So naalagi gid guys, nagid sila mismo nakakuan sila guys, nakabantay gid sila guys. So atong kuan nag-video ko guys para nga sila. Najud. Ha? Najud. Lalagi dito. Nabray. Nalagi na! Ano na? Pasing ila titakat na. Wala oy, wa may tao si Tita Kat, wa may tao sa ila. Wala ka. Mar, aduli sa inyo dito ko. Umang kanda doon. Sudla daw bi, sudlon daw nato bi. Lah. Laasa na. Ay, basta bahay ba? Nagigahilak to sudla daw ko bi. Dia sulod. Ha? Nara sa gawas ko, nara sa gawas. Ay nasa gawas. Ang nara lagi sa gawas. Hilak ka. Babae man dito. Ha? Babae. Sabay na. Babae lagi. Ay babae na yan na. Adil, ang babae to nagila. Si Tita. Ay sa baba. Tanaw ko raw. Sanaw na si Tita. Siya ako pag-ilong ba? Tita belakang mas. Oh. Tita lugar. Pagduman mo dyan sa pag... Asa man na dapit? Akong dalunggan, nagladira. Naadira. Ha? Naadira, murag naadira. Bisag asa. Lah. Adapit lay. Dito, nadirito. Adapit. Si Sheila, mana? Ama si Sheila. Si Sheila lagi na. Sudla daw bi. Sige daw bi, sudla daw bi. Wala si Sheila doon, nag-uban doon. Dito ga. Abi na kung si Sheila kay kumilang sa kay di bisa dapit. Ha? Ang gabi niya, ganda ko. Lah guys, nagid guys. Magkampo siya tabi. Unsa magunsa ta? Magkampo. Magampo sa kuno. Ay sa mong pagsaba. Ay pagsaba ay para paminaw na to bi asa dapit nang gahilak bi. Dili dapit to. Sudla daw bi. Ano din na? Nasa sulod sa uy, basing radyo. Adyo. Paminawag ka dili dapit ito. Hindi pang limbaro tong maligo. Kuwado ang radyo ko. Oh, parang ko natin ko. Tapos nakatrin. Nadani ba? Sudla. Basig si ko ano. Aning ka rito. Narak ko na dyan. No, tito, dili jud ang radyo tito. Dili jud sa sulod sa kwarto ni mama. Ilang takat doon. Ilang sila kusina. Ha? Kusina na kusina. Ato, ato.
Bahala mo day. Aban ba to? Ala. Di bahala. Paglukan sa si Tito nga. Picture kay tadi ni Karon nga kuan na. Guys, nadungog gini nyo guys lagi kuan guys. Hindi na kay ulit ito. Sus. Yun na. Di bahala. Hindi naman makadagan ka ng dagan. Intaran mo ga. Ingon dia. Pag may ana, dito din tayo. Madami. Ano kay guys? Bangga kita ron. Ito. Please patan to. Sige daw. Pag-ilis na sad. Nagilak na sad ba? Nagilak na sad. Babae ta. Mangulog ko ng di. Di ko nag-away. Tapos nagilak ka. Ha? Lagi. Masya. Dalamoy. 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 Nasa. Ito mura mo nag-ilok. Hello! Najod. Najod. Di sa baba. Nawala. Nailam na sa siya. Nilom na sad. Nailam dito. Wala na abri. Abri nang nadan. Dani daw tito. Sudla daw dani tito. Bahala ka di. Dari tito. Tiyak. Ano ano? Noon sa lugar siya diya. Ngan di naman magilak. Dito manggod na takat galak. Dani mo na muna dunggan. Dani lagi. Wala ilatak. Na diya. Na lagi dani tito. Ini barot na balibo ni Mimi. Di barot na kong balahibo do. Kit ko. Nga naman yung doon. Sudlan na tatata. Hilabi dia laku ano bi. Kabangitan sa tito ga pangurag. Sige bi. Ale kay sudlon nato diri ba? Traw nato na ba? Agad lang siya Raisa. Alin na tito ga. Sige na, sulod. Ayo. Ayo na nakayo. Anjaman. Mutubag bitatagon sa man. Ay, kulay. Ginoo ko kadlok ba di guys. Wala man dali. Kadlok ay din ni guys. Sandik ko diri ba ko hiton ning kalit. Hala. Bilin siguro na ko ni ako cellphone. Ha? Dani ay. Nagel. Mura kulba mo kayong tingog kamo. Kana. Guys. So dinhigi daw di ilang suspitsa nga na. Sudla daw to. Nagbidyo-bidyo. Di para madunggan manggod nako nga nay kuan. Para nay para kung tinuod ba wa. Ebidensya sige. Ano? Sudla daw bi, sudlo nato tanan bi kay kadlok sad ko. Si Tito bali mo diri ba kay kadlok ako Raisa. Sige na kay sudlo nato batanaw nato. Gagayon na ba kay ko na. Ikaw na Tito. Sina talawan sa gani ali mo diri ba kay sudlo ni. Siradan na karon din na Tito ka magkanagan lang nito. Si Tito baga pangurag kong siya Raisa. Ayaw mo pangadlo. Dani dapat Tito. Lagi Tito. Bahala ka dia. Lagi Tito murag babae nga nagbukot. Ha? Tito kay ga. Ja, bahala ka dia. Sa mga lain na sa nato din nga rin. Sudla mi. Umbot. Saba. O diba naalagi Tito nadan. Ay mo sabay dia sadi. Anang blue nga kortina. Bahala ka dia. Masing mo ana na karna. Lah, tay lay. Mutilat na sa nakalay. Pag saka-saka di sa kutsun lay ah. Tanang gani. Basi mo hilak na sa naron. Hala ni hilak na. Pagilam dito ba? Lah. Hala na. Asa pa daw pagilam sa daw bisa. Pagilom daw mo bi kay basi mo tingog na bi. Hala. Gilam sa Tito ga. Bala. Ari diri Tito. Bala ko. Ga ulo-ulo. Gagawla-wala. Hala. Mama, masya galak kagawot yung dughan niya. Umbot mo. Ni Marmar nagampuay na si Marmar. Ha?
Ikaw kasi lugar kaya na, ang ganaay siya sa sunod. Pag matandog tong kutson kay mo lang din siya. Hello! Mura nagbukot. Unsa ba ito? Pagilom na mi, basig ko na. Sulod dito lang ka, kaya bata lang ka. Tingog na sa do. Lah. Pagilom mo, diya gaga. Kasi hindi ka lang sikot, sunod ko lang yung kwarto ka ng pirma. Wala sa ng bayan. Si Tito kayo. Ano ka na ba kayo sa mga ka na? Nakigaylak ba? Lagi Tito na rin. Ali sa yung dalawang gante. Kung hindi ka nalukan, ano din. Wala naman, wala. Ano gaya ni tayo ko ng dalawang na Di. Pagilam sa mo aron tin. Wala man. Wala na nasa. Bahala ka dia. Gubinayot lagi si Tito na go. Ha? Gubinayot. Dalasi na ko gubitahan. Nay? Basta magpakita sa tabas sa itong istorya mo. Oo. Ya, sakyan din sa datang espiritu mo. Kung saan na ito pag yun dito? Na, istorya. Sige. Istorya, kamu doang ini. Sulod ta tulo. Istorya sa, loy, ay sa paglabot ya, lay, istorya lay. Ayo, kinsa di ay ka? Kinsa di may problema? Ngay, kagtabang? Oh! Ayo. Ngayon na si tabang si Kulay. Sa akin na ngayon nagtabang si Kulay. Okay. Unsa day na day? Inyong gaw tanawon. Nalagi. Lalagi kayo lakad. Dira tanong. Kami tanan. Sa to dito, istoryanin nyo ni Kulay ba? Ako ra magawid. Unsay mong kinahanglan sa mo ah? Tabangan ka na mo.